sa ganda mo ang imong gahom. Hallelujah. Ginoo, Ginoo, iyabo ang katapusang lihok mo. Intro. Ang tambuanan sa kalangitan karon ugsog di pagpabuhang iyang kalayo sa balag espiritu nga daulan Ginoo. Tumo ka kini kasing-kasing ko, halina ama sa kalayo mo, ug di katapos ang mga alam, ligon ako. Ginoo, Ginoo, ipabunsag kita mo ang imong gahom. Ginoo, Ginoo, iyabo ang katapusang lihok mo. Ipabunsag ganda mo ang imong gahom. Ginoo, iyabo ang katapusang lihok mo. Ani ako. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Lamat to Diyos sa pagkamay, Lord. Lamat sa pagkamanan, Ginoo, God, ang iyong pagtagong, Ginoo. Lord, salamat sa pagkahok, Ginoo, God. Ako Hugasing Ginoo, mao kini ang hilak sa sulod. kasing-kasing ko. Sa Salmo 99, awiti nga malipayon ang Ginoo sa tibuok kalibutan. Simbaha ang Ginoo Check, check, uban ang check. kalipay ug panuol kamo kaniya uban sa malipayong Isa. mga awit. Ilha ang Dios ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato ug kita iyaha. Kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya didto. Pasalamati ug dayga siya. Tugon mo